We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Nabalaka ang pipila ka Indian nationals sa Davao City sa panayong pagsaka sa ihap sa nangamatay sa India tungod sa COVID-19. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Yes, Tek, hugot matud pa ang pag-ampo sa mga Indian nationals nga naakaroon din sa Davao City sa kaluwasan sa ilang mga kabanay nga anaasab karon sa nasod India sa dili na makontrolang surge sa COVID-19 cases sa maong nasod. Blank screen, how are you? Hello. Matag karon og unya nagapangumusta ang Indian national nga si Ram Nandwani sa iyang mga kabanay didto sa India. Kini ilabi pa nga duna siya mga paryente nga nataptan og COVID-19. Some of them had COVID, you know, then they try to treat it at home kasi nobody wants to go hospital eh. When you have COVID, you don't want to go hospital kasi baka maya hindi ka na, you'll be separated from your family, no one knows what's happening to you. So they rather treat it at home. Lisod sab kuno muuli sa ilaha karong panahuna. Busa ginaampo na lang niya ang kahimtang sa iyang kabanay ug mga kababayan. We are the number one producer of vaccines and India was exporting to the whole world. And you know, we thought that, you know, that we were able to beat it, and you know, all of a sudden this has got out of control. So it's very scary. Ang negosyanteng Indian national sab nga si Ricky naguulman sa kahimtang sa ilang nasod. Maayo na lang kuno kay ana sa luwas sa kahimtang ang iyang asawa nga ana sa India. My wife is the India only. In India ngayon, Last year, February 15, go India. Not balik dito. Hindi na siya nagbalik, pero kumusta siya ngayon doon sa India, sir? Okay lang, para injection na doon. Nakakunahan na siya. Oh, yeah. Sugod karong adlaw hangtod sa May 14, gipatuman sa gobyerno sa Pilipinas ang travel ban alang sa tanang pasahero nga gikan sa India, ingon man sa mga dunay travel history sa India sa nilabayng 14 ka adlaw. Hinuon, uyo ni ini ang pipila ka Indian nationals aron makatabang pagpakgang sa pagkatag sa virus. Tek, gawa sa Pilipinas nagpatuman sa travel ban sa mga gikan India ang mga nasod United States, United Kingdom, New Zealand, Hong Kong ug Pakistan. Tek. Daghang salamat Argel Relator. Sobra libo ka mga empleyado sa City Hall sa El Salvador sa Misamis Oriental ang gipailawom sa rapid test. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Anaa sa kapin 1,000 ka mga empleyado sa El Salvador City Hall ang gipailawom sa rapid test human adunay nagpositibo kanila sa COVID-19 sa miaging semana. Aron mahatagan atong insakto nga serbisyo ang atong mga katawhan
nga dili mahadlok o dili sila makuyawan nga moni sa atong syudad sa El Salvador sa City Hall, kinahanglan ila mabati nga ang naa nagtrabaho diya sa nagserbisyo diya sa City Hall dili gyud wala gyud COVID, no? Buot sa mayor nga mapugngan ang pagkatag sa virus aron dili maapektuhan ang ilang serbisyo sa katawhan. Nagpatuman og skeletal workforce ang syudad lakip ang pag-disinfect sa mga buhatan. Entrance pasulod dinhi ato yung i-stricto din tanan mga trabahante atong i-rapid test, no? So after sa rapid test kung mag-positive muna atong i-kuan kanang i-swab test. Salamat kaayo kay nag-negative ko kulbaan ko ganina. Hindi ako ma-positive ko. Sa pagkakaroon ka 200 na lang ka mga empleyado ang wala pa ma-rapid test ug lauman nga mahuman kini karong hapon. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. COVID-19 vaccine rollout alang sa mga senior citizen gisugda na sa Cagayan de Oro City. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yes, Real, daghang nga senior citizen ang nagpabakuna karong adlaw. Hinuon wala may nahimong aberya. Human nga gitugutan sa Department of Health Region 10, gisugdan gilayon ang pagbakuna sa mga senior citizen sa Cagayan de Oro City. Tulo ka mga vaccination area ang gimontar sa City Health Office, usa sa Bulwa National High School, sulod sa usa ka dakong mall sa CM Recto Avenue ug sa JR Borja General Hospital. Sumala pa, ana sa 1,000 ka mga senior citizen ang target nilang mabakunahan karong adlaw. 250 sa hospital, 250 sa tunghaan ug 500 sa mall. Ang mabakunahan lamang nga senior citizen mao kadtong nakarehistro sa pre-registration link nga gilusad sa City Health Office. We will try to vaccinate as much as we can. But of course, we have to consider their medical conditions. Pero as much as possible, kung pwede po talaga silang bakunahan, we will vaccinate them for herd immunity. Susama gihapon ang mga agian sa mga magpabakuna, gikan sa registration, counseling, assessment, vaccination ug observation. Sinovac vaccine ang giturok sa mga senior citizen. Dako ang ilahang pasalamat nga mabakunahan sila aron malikay sa COVID-19. Bisan aduna sila mga comorbidities, wala kini nakababag sa ilang kagustuhan nga mabakunahan. Mutampo na lang sab ko kay wala di man pwede nga maglain-lain kita kay ang tibok kalibutan nagpabakuna na. Pero hindi sad ko makapanakod sa akong sa balay. Makalakaw sad ko. As you can hear the news, ulba na kayo ang COVID na even sa Cagayan. So it would be safer to have the vaccination than none at all. Real, padayon gyapon ang pahimangno sa mga health authorities labi na sa mga nabakunahan na sa unang dose sa COVID-19 vaccine. Nga sundon gyapon ang health protocols aron na mas dako ang posibilidad na malikay sa maong sakit. Real. Daghang salamat Cyril Chavez. Tulo ka babae nga nanguha lang og gulay sa Dato Saudi ang Patuan, Maguindanao na igo og mortar shelling, duha patay. Samtang gibulabog og kusog nga pagbusikad ang Carmen sa Cotabato Province. Ani ang report. Patay sila Badria Alon, 40 anyos, og Lagabay Muhalidin, 24 anyos, samtang Samdan si Noraisa Omar, 34 anyos. Diyang naigo og mortar shelling sa barangay Kitango, Dato Saudi ang Patuan sa Maguindanao. Matod sa nakakitang silingan, igo ra kuno nanguha og gulay sa community garden ang mga biktima alang sa iftar. Padayon ang investigasyon sa kasundaluhan sa hitabo, labi pa nga padayon ang panagsangka nila batok BIFF kalabot sa Joint Peace and Security Team Detachment nga wala giuyunan sa armadong grupo. Miapila ang local consortium sa Bangsamoro Civil Society nga undangon na ang kagubot, labi pa nga nadamay ang mga inosenteng sibilyan. Samtang sa Carmen, Cotabato Province, mismong sa tubangan sa Municipal Police Station na Tigayon, ang pagbusikad sa Granada nga gilabay banda alas 7 kagabi. Swerte lamang nga walay nasamdan o kinabuhing na angin sa mong pagbusikad. Tapantumang kahasi og kabalaka ang gibati sa mga sibilyan. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa mong pangitabo. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido ug laing duha ka akusadong pulis nagplead og not guilty sa kasong homicide sa Osamis City.
Not guilty ang plea ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido ug kaubang duha ka pulis nga sila SPO4 Renato Martir ug PO1 Sandra nadayag sa arraignment sa kasong counts of 6 counts of homicide sa Regional Trial Court Branch 35 sa Osami City Miyerkules sa buntag. Wala mi patimaw ang usa sa mga complainant nga kabanay sa usa sa siyam nga napatay atol sa police operation sa grupo ni Espinido ni atong June 1, 2017. Nakatakda ang pre-trial sa kaso karong May 5. Anaasa kapin 5 milyon pesos nga kantidad sa ilegal nga droga ang nasakmit sa kapulisan atol sa managlahing operasyon sa Northern Mindanao. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Human ang sobra 3 ka bulan nga pagsubay sa Special Operations Unit 9, hingpit nilang nadakpan sila Ian Von Alegria, 43 anyos, ug Hana Reyna Ledon, 30 anyos, sa Zone 2 Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Si Hana, membro kuno sa usa ka dakong drug group nga galihok sa Mindanao, ug asawa kini ni alias Dragon nga napriso karon sa Lumbia City Jail tungod gyapon sa ilegal nga droga. Atol sa operasyon, ana sa kapin 500 grams sa sabu o 3.4 million pesos nga kantidad ang nakuha gikan kanila. Lakip na ang 1.5 million pesos nga mark money. Tapos kaning lalaki mao po naitig kuha dito sa ilahang pinaka safe house nila kung kinsa mo na mo deliver mo na tighatod sa maong droga. Samtang sa Kalilangan, Bukidnon, dakpan sab sila Lester Carion, 45 anyos, taga Coronadal City, ug John Paul Carion, 18 anyos, taga Wao, Lanao del Sur, human mapalitan og droga atol sa bypass operation. Nakuha gikan kanila ang 1.6 million nga kantidad sa sabu, lakip na 500 pesos mark money ug .38 caliber pistol. Sa El Salvador City, Misamis Oriental, dakpan sab si Benji Yator atol sab sa bypass operation sa Barangay Mulugan ug napalitan kinig sabu nga mukabat sa 17,000 pesos gamit ang 500 pesos nga mark money. Walay trabaho ang suspect, busa ang pagpamaligyag droga ang iyang gikalingawan karon. Samtang nadakpan siyang panimalay sa poblasyon El Salvador si Rene Roy Edmilao alias Singkaw, pinasikat sa warrant of arrest. Si Singkaw dunay kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nakagawas kini tungod sa probation apan wala na kini nagpakita sa BJMP. Hinungdan nga gidakop kini pagbalik. So among ipanghinaot gonta mundang na kung kamo man galing na lambigit pa karon sa illegal nga droga. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nauman ang maayong dagan sa panahon sa Tibok Mindanao apan posible gapong ulanon ang pipila ka dapit sa isla. Easterly so ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakapekto karon sa Tibok Mindanao. Busa bisan masinati ang init ka panahon sa adlaw, lauman gihapon ang panalagsang pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Init nga panahon na sinati gikan alas 10 kaginiyang buntag gikan 30 degrees Celsius ngadto na sa 34 degrees Celsius labi na sa Zamboanga, Sibugay. Gawas lamang sa Bukidnon nga bugnaw ang panahon labi na sa Malaybalay nga nasa 20 degrees Celsius ang pinakaubos ug 29 degrees Celsius sa pinakataas nga temperatura. Aduna po gihapoy maayo nga weather condition tibok dapit sa Mindanao. Gawas lamang sa mga kalit, patak-patak or mga hamubong mga pag-ulan masinati labi na sa mga bukid nga dapit sa hapon or sayo sa gabi. Epekto sa localized thunderstorms nga diin dala sa maong easterlies. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dili mubos sa 200 kabalay ang nasunog sa Barangay Ilang, Davao City kagabi. Diin daghang residente ang apektado. Posible kunong gituyo ang sunog. Atong sayron ang report ni Jandy Esteban. Oh my God! Oh my gosh! No! Naku, ayaw! Nagdilaab nga kalayo ang mibulabog sa mga residente sa Muslim Village, Barangay Ilang, Davao City kagabi. Nagdinaganay na ang mga residente aron mapalayo sa sunog. Dinhi na sila daplin sa karsada nagtapok uban ang mga nasalbar nga gamit. Paspas nga mikanit ang kalayo tungod gama sa light materials ang mga balay.
Gikan sa Block 8, mitabok ang kalayo sa Block 9. Busa ang mga bombero. Gipaspasan na og palong ang kalayo. Pagkabuntag, tataw ang gibiling danyo sa sunog. Kapin 210 ka mga balay ang naugdaw ug 240 ka banay ang apektado. Napak sa suod na siga. Kay wa na to nadadali at wali kay sinman ng bunggong diri. Nya pag-abot na ko dito balik ko dag sa pagbalik ko din na makain. Kaning ang husband aning Alicia Caimo nga si Certain Joseph Caimo hubog daw ni siya no og nagwild dito sa salang nga portion sa ilang balay, ginapangguba daw ang kaning mga ilahang mga gamit dito og taud-taud nahitabo na ang insidente sa sunog. Sa susamang adlaw sa nakalabayng tuig nahitabo usabang dakong sunog sa maong barangay. Ang mga apektadong residente sa evacuation na sab magtiner samtang nagpaabot og tabang nga makatukod og balik sa ilahang balay. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Kabilang sa mga nangaon, usa ka mag-uuma ang napalgag bulag na ang lawas ug ulo niini human gitig base balay sa Dina, Zamboanga del Sur. Nailhan na biktima nga si Michael Naong, 29 anyos, kansang lawas na palgan gawas sa balay niini sa Purok 3, Barangay Legarda 2 sa maong lungsod nga gitabunan og dahon sa saging. Samtang ang ulo niini ana asulod sa iyang balay. Matud sa kapulisan, mitambong og birthday party ang biktima apan pag-uli niini sa iyang balay. Gitigbas kini sa naglain-lain parte sa iyang lawas sa wala pa mailhang sospek. Wa pa kuno natagba ang sospek ug giputlan pa kini og ulo. Nagpadayon na investigasyon aron mailhan ang sospek ug ang motibo sa krimen. Top 9 most wanted person sa kasong illegal drugs ug duha ka wanted sa kasong rape sa Cagayan de Oro City. Sikop sa naglahing operasyon sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ikaw adunay katungod sa pagpakahilom bisan unsa ang imong igasulti mahimo kining gamiton pabor o bato kanimo. Kini ang aktual nga pagdakop sa mga personay sa Puerto Police Station kang Alvin Eyas, 47 anyos, sa Purok 5, Barangay Puerto nga giilang top 9 most wanted person sa kasong illegal drugs. Ang sospek dugay nang gipangita sa otoridad tungod idlas kuno kini. Nay mga information nga na sila yung mga hawirang mga pusil. Pero since na dominar nato sila diretso, wala na sila naka-arte, no? Hinoon, aminado ang suspect sa illegal nga binuhatan. Ako ning humanon akong kaso. Sikop usab ang 24 anyos nga si Clifford Tornis tungod sa 3 counts of rape nga iyang gikatubang. Ang akusado, gireklamo mismo sa iyang igagaw nga mo'y naghilabot kaniya ni atong minor de edad pa kini. Mas maayo ning mga ariglo nako ba kay. Loy pag ako mga anak ko gagmay po kayo. Ulahing nadakpan si Jose Olivares, 40 anyos, kinsa wanted sa kasong paglapas sa RA 9262. Sa kalampusan sa buong mga operasyon, nagpasalamat ang otoridad sa tabang sa mga sibilyang impormante. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Suspect sa kasong hit and run nga gikamatay sa usa ka babae sa Mintal, Davao City nadakpa na. Sa follow-up operation sa intel personnel sa Tugbok Police, nadakpa na ang driver sa sakyanan nga mibangga sa 27 anyos nga biktimang si Honey Joy Hinco sa Mintal, Davao City. Pinaagi sa sumbong sa concerned citizen, sikop si Rafael Samion, din ang sakyanan nga gigamit niya tungtungura mo ang usa ka pickup truck. Usa ka pintor ug sakyanan ang suspect busa dali kuno niyang gi-repair ang nagubang bumper ug suga sa pickup apan pakyas kay nasakpan gihapon kini sa kapulisan. Kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang atubangon ni Samion. Halos 200 sa atong mga kaigsunang lumad sa Matanao, Davao del Sur ang migraduar sa skills training program sa TESDA. Ano ang detalye? Pipila lang kini sa mga nindot nga finished product sa atong mga kaigsunang lumad nga nalakip sa NC2 Skills Training Program sa welding. Gawa sa welding, dunay mikuha og laing kurso sama sa driving, food processing, dressmaking ug beauty care. Tayo po ay nakapagpatapos ng 185 na mga estudyante sa skills training. Ang 185 ka mga miyembro sa indigenous people kon IPs nga gikan sa Barangay Dungan Pikong, Asbang ug Kulon Sabak. Salamat pud mi sa tulo ka barangay Dungan Pikong, Kulon Sabak, Asbang sa gihatag sa makatabang pud sa panginabuhian. Dagto ang kapulisan nga dako kining tabang sa atong mga kaigsuonang lumad aron makasugod sila og panginabuhian.
Amo ang programa gipasugdahan sa Revitalize Police sa Barangay kon RPSB. Ang programang ito ay bilang paghahanda sa darating na panahon, malampasan natin ang pandemya. Ang ating mga kababayan dito sa Matanao, Davao del Sur ay magkakaroon ng skills. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Sugda na karong Biyernes ang online registration sa unang step sa pagkuha og national ID. Ano ang report ni Argil Relator? Sa kasamtangan, house-to-house ang ginahimo sa Philippine Statistics Authority alang sa pagparehistro sa unang step sa Philippine Identification System o ang National ID. Apan sugod karong Biyernes, April 30, himuon na kini online kung asa didto na ibutang ang personal information sa mga mag-register. Yung tutok kasi pala natin ngayon, inuuna talaga natin yung nagka-step 1 ng last year na merong I think 1.3 almost 1.4 million Sa region na yun, sir? sa region. Sa step 1 online, mag-set up sab og schedule alang sa appointment aron moadto sa registration center alang sa step 2 kung asa kuhaon ang biometric information sama sa fingerprint ug uban pa dayon i-validate ang mga dokumento. Human niini, hulaton na lang ma-deliver sa PhilPost ang inyong national ID. Sa Philippine Identification System Act, tanang Pilipino ang kinahanglan magparehistro sa national ID. Apan, Talaga yung totok namin is yung 15 years old and over because yung kanilang biometrics stable na. Whereas kung mga bata pa, may tendency na mag-change yung kanilang biometrics. Target sa PSA 11 nga makaparehistro og anaa sa 3.6 million ka mga individual sa katapusan sa tuig. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 70,000 na sab ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw ug kadtong wala pa naayo sa sakit. 69,354 ang total active cases sa Pilipinas. Humanatala ang 6,936 new recoveries karong adlaw. Busa 942,239 na ang total recoveries. 1,028,739 na ang kinatibuk ang kaso tungod 8,276 new COVID cases samtang 17,145 ang namatay. Samtang sa Mindanao, misaka pa sa 5,603 ang COVID-19 active cases. Doon na 68,245 ang dunay COVID-19. 60,101 ang naayo na ug 2,541 ang namatay. Sa tibok kalibutan, lapas 149,642,000 na ang nataptan og COVID-19. Sobra 86,888,000 na ang recoveries ug kapin 3,151,000 na ang namatay. Gila sa Department of Interior and Local Government Region 9 nga critical risk sa COVID-19 cases ang Zamboanga City. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi niining report. Gibutang na sa DILG sa critical risk area ang syudad sa Zamboanga tungod sa kadaghang kaso sa COVID-19 kung asa milapas na sa 1,400 ang COVID-19 active cases. Samtang na sa high-risk areas ang Dapitan City, Isabela City, Pagadian City ug ang mga lungsod sa Aurora, Dumingag ug Labangan sa Zamboanga del Sur ug Imelda sa Zamboanga Sibugay. Moderate risk areas ang Dipolog City, Rizal ug Sibuco sa Zamboanga del Norte ug Molave ug Tigbao sa Zamboanga del Sur. Giawhag sa DILG ang mga lokal nga kagamhanan sa naisgutang mga lugar nga pakusgan ang ilang mga lakang batok COVID-19. 9,164 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga Peninsula. 1,890 ang active cases, suman 6,940 ang nakarecover na ug 334 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka opisyal sa Philippine Air Force nga gikan sa Taguig City ug miabot sa syudad niadtong April 23 ang nagpositibo sa COVID-19. Nabakunahan na ang maong 36 anyos nga lalaking opisyal nga taga Barangay Bulwa. Gipailaw na kini sa home quarantine human nakasinati og sintomas. Anana sa 4,784 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City.
Doon na kini 393 active cases, 4,177 ang nakarecover na ug 214 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka isolation facility nga gamit ang container van ang ginatukod sa Barangay Buayan. Gilaumang mahuman kini sa Disyembre karong tuiga. Doon na 2,440 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 144 ang active cases kay 2,206 ang naayo na ug 90 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 9-month-old baby boy nga taga magtuod ang nakarecover na sa COVID-19. Asymptomatic ang baby dihang nagpositibo ni atong April 9. Mas miubos sa 263 ang active cases sa Davao City. Doon na kini 14,410 confirmed COVID-19 cases, 13,460 ang recoveries ug 687 ang namatay. Sa Kiamba, Sarangani Province, naka-lockdown karon ang 3 ka purok sa barangay poblasyon human sa natalang kaso sa COVID-19. Ipailaom sa mandatory 14-day quarantine ang mga residente sa Purok Baby's Breath, Purok San Francisco ug Purok Bougainvillea. Doon ay ayuda nga ihatag ang LGU ngadto sa mga apektadong residente. Ana sa 669 ang total confirmed COVID-19 cases sa Sarangani Province. 29 ang active cases kay 622 ang nakarecover na ug 18 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kung dunay apps aron magpabook og taxi sa General Santos City mga kapuso, pwede sa magpabook og tricycle. Atong sayron sa report ni Ethel Ipanag. Alang sa mga buot lang mosakay og tricycle, inay taxi sa General Santos City. Dili na kinahanglan maghulat pa sa dalan, kay pinaagi ni ining tricycle mobile app, door-to-door ang serbisyo sa mga tricycle driver ug saktong pamiliti rasab ang singlo ni ini sa mga pasahero. Butang nga gikalipay karon sa commuters sa syudad. Very convenient nga kasi di ba ihatid ka, sunduin ka, and especially ihatid ka door to door sa iyong pupuntahan. Alam mong safe ka kasi makikita mo yung details ng drivers. Makikita mo yung name niya, and contact numbers niya, and ano pa yung mga personal information niya. So, mas-secure mo talaga na safe po yung anyong travel. Mahimo usab nga i-share sa nagpabook ngadto sa iyang banay ang detalye sa tricycle driver, sama sa iyang ngalan, plate number ug destinasyon alang sa iyang seguridad. Isa ra usab ang makasakay o pwede sab dunay kauban, pero dapat kabanay o kaila lang sa pasahero, isip pagsunod sa health protocols batok COVID-19. Pwede sab magpa-deliver og mga panginahanglanon sa balay. Makatabang sab kuno ang maong app sa mga tricycle driver, kay dili na sila maglisod og pangita og pasahero. Ngayon ang mangyayari ito na mayroong apps na tumutulong para sa mga tricycle driver. Kasi mahirap maghanap ng pasahero lalo na kung wala kang sariling terminal, kung nagpalaboy-laboy ka lang sa kalsada. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Gatusan ka mga residente sa Barangay Biao-Gianga sa Davao City ang nahatudan o hinabang pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ani ang detalye? Mao kini si Florencia Albindo, 50 anyos, unumang anak, diin upat na ang minyo. Dini sa simpleng balay sa Barangay Biao-Gianga, Davao City, nagpuyo si ginang Florencia, kauban ng mga anak, apo, ug iyang bana. Kinsa 30 katuig nang nagasaka og lubi ug ubang pang kapanginabuhian. Sa gamayng kita sa bana, kulangon gayud kini sa ilang pangkonsumo. Gani, nakahilak pa si ginang Florencia sa kapait nga ilang nasinati. Busa, dakong kalipay na lang niya nga usa sila sa nahatagan og hinabang sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Daghang kaayong salamat sa inyong tanan sa GMA Kapuso. Usa lang si ginang Florencia sa 120 ka banay nga nahatagan og hinabang gikan sa GMA Regional TV. Busa, labihan ang kalipay sa mga nakadawat, labi na ang barangay. Dako kay kog pasalamat no sa ngalan sa mong kapitan o sa Tibok Barangay Council, sa GMA Kapuso Barangay on Wheels no na nanghatag og hinabang diri sa mong barangay. Ug aron masigurong luwas batok COVID-19 ang mga benepisyaryo, una ang distribution, gisiguro gayod nga ma-disinfect ang lugar. Matag benepisyaryo, kinahanglang moagi sa temperature check, hugasan ang kamot ug alkohol ug mosunod sa social distancing. Daghang salamat GMA Regional TV! Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.
Ginatangan karon ang bagong atraksyon sa Magsaysay, Lanao del Norte ang ginatukod nga higanting statwa ni King Kong. Pinaspasay na ang kontraktor aron matapos na ang ginahimo nilang statwa nga ginatangan sa tanan. Among statwa maong character nga si King Kong. Doon na kini gitason nga 35 feet o gibugaton nga 2 tons. Gigastuhan kini sa LG og 2 million pesos. 5 ka bulan ang target nga mahuman tungod sa makuting detalye. Among replika ni King Kong gibutang sa ginapasigarbong Hardin de Racma sa lungsod. Kay steel of fiber ang gikuan ani. Kaya simbol naman amo lang ning siyang gikuan dili man kun siya diri mo. Mga kapuso, way puas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong maulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.